Talk to Papa. Talk to Papa. Tulumanon sa Power 99 FM. Radio Pista. Talk to Papa. Mutambag. Kabalo ka ang imong buhaton, iluwi na. Muabag. Nakasabot ko sa imong ibati, pero ninyo namang gusto. Kwarta lang ang dili na mo mahatag. Talk to Papa. Paminawa, matag alauna hangtod alas 3. Dinhi lang sa nagunang istasyon, Power 99 FM. Radio Pista. Talk to Papa. Ay, hello, Papa. Isipin. You're listening to Papa Smogan. Ang oras sa Radyo Bisdak, 1:34 sa hapon. Hi, may hapon. Ika'y bituin na naglilingin sa aking paningin. Tinitingala kita at hinihiling sa kalangitan na sana balang araw ika'y mahulog sa aking mundo. Ika'y tala na nagbibigay liwanag sa kalawakan. Kay sarap mong pagmasdan, pero di ka malapitan, at imposible kang mahawakan. Ang tanging pag-asa ko lang upang Shout out Annalyn Carino, good noon idol. Shout out sa Toledo family ug sa akong duha ka anak watching from San Pablo. Shout out maayong hapon. Jen Gonzalez. Shout out Jennifer Gonzalez, Papa Smo. Hello Miss Jennifer Gonzalez. Of course, kaninyong tanan mga nag-view diha karon sa tuwang live, no? Maayong hapon. Live na tagaroon diri sa Power 99 FM Radyo Bisdak. Princess Ems Lahagan, hello Ma'am Princess. Isa ni sa distributor sa Green Herbs 7 Miracle Oil, no? Ang hapon ni mo diya, Ma'am Prince. Ang pinaka-sexy. Hello Ma'am. ngunit kung dumating ang araw na bigla kang maglaho sa iyong kinalalagyan at mapunta sa kamay ng taong mapalat kung dapat sakyan, asahan mo. Nasa puso't isipan pa rin kita, at masaya kong sasambitin ang salita. Lumigaya ka sana sa Piling niya. Nga ba? Ganit pagka-piling. Ang atong oras guys sa 1:37 na sa hapon. June 6, 2022. March pa man nga mong calendar diri. Mayong hapon kaninyong tanan mga kabisdak sa Power 99 FM. Mga suking tigpaminaw aning programang Talk to Papa. Mga problema sa gugma nga wala mo'y kasumbungan,
Problema ang dili ninyo kayang i-share sa uban kay daghan og rason. Nalagnik Isa na gid sa rason na ni guys kaning maulaw mo tugan silang problema sa ilang higala, sa ilang pamilya, ilahang mga barkada. No? Nani gina guys, basta problema sa gugma, maulaw ta pero maghagi ta og pagkiginom. So, ang programang Talk to Papa tama na alas 3 sa hapon, of course, no? Ikubanan sa produktong Green Herbs 7 Miracle Oil, ang programang Talk to Papa. Sa mga gustong mag-share sa inyong mga problema diya sa gugma, pwede ninyo nang i-text, ipadala diri sa muang stationan sa may Barangay Santa Lucia, diri sa may 2nd floor, Ariosa Building, Pagadian City. Ang atong cellphone number 0918-728-3822. Balikon ta, 0918-728-3822. Sa mga mahilig mag-Facebook, isa ninyo sa kuwang FB account sa Messenger, i-PM ninyo guys, Smoke and Space DJ Pops. And nag-live ta karon, no? Everyday man kita nag-live. And we have 6,000 viewers right now. 5,000 na lang. Liar nawala sa 1,000. Of course, sa mga nag-view sa tong live karon, i-shoutout nato ni si Ma'am Princess Ems Lahagan. Again, Princess Ems Lahagan, usa sa mga model aning Green Herbs 7 Miracle Oil. Sa kahaplas nga grabe kay epektibo kanindot gamiton. Shoutout po ni Mark Ledesma og ni Miss Gonzales. Happy viewing ni Jennifer Gonzales. Bon Andre Coraje diha karon sa may diha sa may Biandre Etherina karon diha si Bon Andre. Oba ni Ate Pinky diha ang pinakagwapang tigluto og ulam diha, no? Lain-lain nga timplada sa sudan. Matilawan ninyo sa Biandre Ethery. So karon, shout out ni Bon Andre Coraje. Dirita sa tong sender kay makapanghaplas gid mo ani samtang naminaw sa tuwang sender. Ang mga lalaking shout out sa mga lalaki o mister na mahilig sa manok. Sir, sir, sir. Sir, alik mo kaya. Balik lang sir, kaya pwede lang ka, balik lang, mga ako. Gusto na sir? Alin sir? Gusto na, STV? Tapos sa Isdale sa Smith, keyboard. Okay. Alam na sir. Okay. Ako na ito i-plug eh. Ako na sir. Gusto ka lang. Salamat sir. Kumati. Okay, no? Salamat sa mga bisitang mga banggitan. Mga sugarulog manok, maayong hapon, labi na yun sa mga adunay mga gipanghiktan diha. Shout out sa mga adunay mga gipanghiktan nga mister, kusugay mo hapyod sa ilang mga pantari nga manok. Sender na to karon usa ka babae nagpatawag sa pangalan nga si Nita, taga Aurora. Ikapoy na daw siya sa iyang bana nga mahilig sugarol kay aning manok. Maayo na lang ng hilig og manok, papas mo kontra hilig og babae. Maupod. Sakto pod. Jenaline Tudod Gimitaw, shout out. Og si Miss Flormar Escalante. Shout out kanimo diha, ma'am. Ang pinaka sexy ang batanon nga si Miss Flormar Escalante. Shout out. Papas mo, meet me diri sa may terminal o diri po daw sa may palasyo, may hapon ganing yung tanan diha. Driver o kining tricycle o bao-bao, jeepney o mga habal-habal drivers diha karon nga naminaw.
Papa Smoke, i-greet po me diri sa Manukan. Ano bit nga Manukan eh? Okay. May hapon sa ng mga taga Manukan. Shout out kay Parikoy, si Mangyob Razel, I'm sorry. Diya si Parikoy Chavez, diya karon sa may terminal, diri sa may palasyo. Kanunay ning naka-power 99, di gini mulubag pailain ani. May ganahan ako ka ng mga solid tigay nga kabisdak ba? Ha? Digin mulubag og lain, mulubag pang liog. Guys, kamot. Sige, basahon sa na ako ning sulat sa tong sender ha. Napining pahabol oh. Weather update Papa Smoke, asa sila karon? Kanira bag yung weather update no? Daghan ra bagyud kaayong mga nagnanakop karon. Kabalo mo guys no? Kanang inyuhang pagligay-ligay sa mga manakupay. Kapila na nakabeses. Madakpan mo diha, mo gininyong hinumdumi mga kabisdak labi na sa mga tagapagadian. Dako pamog bayronon sa penalty ikumpara na to mag-process mo dito og lisensya. No? Mo na yung hinumduman ha. Dako pa mo og bayronon kung madakpan mo sa penalty nila dagko gid na. No? O ikumpara na to kumukuha mo o mo-process mo dito og lisensya dool na kay ng LTO. Dayon pasalamat na lang mo kay napoy uban nga magpahangyo pabayron ra mo gamay. Inyo pag ginang initan. Salamat gid mo guys kay kung istriktohon mi dagi mo dakpon mo. Maapil nagka-impound, maapil nagka tambak inyong motor dito sa LTO. Daghan kay mga nanga-impound. No driver's license, no ORCR, walay side mirror, so walay suga, walay plate number. Kanang tanan guys, naara gina tanan sa LTO ninyo i-process, no? So, aron dili maglabad ang inyong ulo, magsigig likay-likay, pwede na mo rito mukuha og lisensya, magpa-schedule mo, process mo, ayaw mo sugot anang dinalian kay basig mapiki mo. Una inyong hinumduman. Sa ako ako ning sulat kay daghan kay mga sabungirog manok nga naminaw na to karon. Labi na diya sa may tukura, no? May pagpaminaw ni Daddy Tibbs diya karon nga nagundas pat yun ron. Ligid-ligid. Labi na gid ibintot diya sa may Manukan ni Mayor Oris, no? May hapon kanimo diya to ta. Og si Frederick diya sa may Baybay. First diya sa balay, may pagpaminaw kung pinalanggang asawa diya karon nga si Arnlene. Ayan, uban sa Miss Santo Niño kung ugangan nga si Arlene, Mother Arlene, may hapon. Okay masahod na nato ni 1:46 isang oras sa Radyo Bisdak. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga di mo kaya i-share sa Look at Ito us. sa Papa Smokin mo na yan. Ain't Talk to it Papa funny? Smokin sa Radyo Pista, Power 99 FM. Solve ka! Mahilig sa manok. Kung may problema sa Dear Papa Smoker, unang-una sa tanan, Papa Smoke, maayong hapon kinimo. Labi na gyud sa tanang mga naminaw kanunay. Nining tulumanon na paborito gid na kong atangan sa matag hapon.
Tuguti usab ko nga mangayog katahuran sa mga makadungog niining akong sulat. Labi na gyud sa mga asawang pareho nako nga nag-ugta sa akong banang sugarol kaayo og manok papasmok. O karon sugdan ako sa pagbayla, itago lang ko sa pangalan Sinita taga Aurora. Ako si Nita Papa Smoke, taga Aurora, Zamboanga del Sur. Lunod patay tigpaminaw nimo sa mataghapon nimong programa. Dili pa pugod ko tantong tigulang Papa Smoke. Pero naan ako sa edad karon nga 40 kapin. Inahan sa among 5 kabuok nga mga anak kadaghan. My God. Usa ko katindera diri sa among lugar, Papa Smoke. Yawat na lang pod nga naapo ko'y matabang sa kumbana. Naminyo ko sa edad na 22. Mo lang ko'y hinungdan, Papa Smoke. Nagsunod-sunod gyud ang among mga anak sa kuwang bana nga itago na to sa pangalang si Balong taga Aurora. Dili ko antigo sa pagpadala og sulat, Papa Smoke. O gani, di giniki ko maayo aning pagunit og cellphone. Pero diri man gud po sa akong gitrabahuan. Isa naman gud ning programa nimo ang akong gikalingawan. Isa pod ni sa ako ang makapagana sa akong trabaho sa matag adlaw. Bisan man tuod init, mag-ulan, maminaw jud ko kanunay nimo, Papa Smoke. O karon wala damhi nga mahimo ko nimo usa sa imuhang magtatampo. Problema nako sa akong bana. Masugarol kaayo og manok, Papa Smoke. Pila na katuig bunang nakalabay nga nakabalo ko nga ang akong bana. Mahilig jud kaayo sa manok, Papa Smoke. Gani katong bag-o pa lang ni daghan kaayo mig mga gipanghiktan diri sa amo. Wala kay kuning badlong niya tungod kay magagasto man tuod siya sa manok. Igo-igo raman pod nga naabo siya mahatag sa amo. Nakaingon po ko sa una, Papa Smoke, na may nalang po ning manok magikabisihan sa kumbana kaysa babae. Pero nagkadugay, Papa Smoke, nasundan ang among anak. Kaya may dagan sa mga katuigan o hantod nga nahimo na karong 5 ang among mga anak. Lahi namang gipog kaayo, Papa Smoke, Niagi pagid mi atong grabe kalisod pagsugod sa COVID. Halos gitanan mga manok niya among gipangbaligya, Papa Smoke. Tungod lagi po sa kawadon, nahunong ang trabaho. Pero karon manggod mas ninglala man ang akong bana, Papa Smoke. Dili naman ako makontrol ang akong bana. Utob sa nai tari, Papa Smoke, kana sulungon man gid niya. Isa sa kong problema karon, Papa Smoke, kay ilado siya nga maayo mo buhi og manok pero naamang gud pay gipabuhi sa iya. Ini pati magmahala atong manok ka, Papa Smoke, kunya namatay ra kay gipaak og halas.
Unang-una namang problema sa kumbana financial. Ikaw lang ang buhay ko. Nalimot siya nga 5 na kabuka mong mga anak. Ikaw lang. Subo kay pamalandungon nga magkakaon lang intahon mig kaduha sa isa ka adlaw. Bahin-bahinon pag yun na mo. Pero ka ng iyang vitamin sa manok. Di ginat niya malimtan papas mo. Kapilan ako, nagreklamo niya. Kapilan ako, nagsigig hangyo niya nga mangita na siyang trabaho. Tiroon sa minong hitabuha papas mo eh. Nagsige man siya uban-uban atong iyang amo nga. Otro pong mahilig kay sa manok pero may nilang kudo kay kwartahan ng to papas mo. Bawat oras Pero kami in town, ani akong bana, ambot lang. sa isip ko. Kabalo ka papas mo. Sa lungkot at Ipagawas lang na ako ni akong kasakit diha kanimo. ginhawa, tayo ay magsasama. Mas unahon pa niya ang manok. Kaysa na ako nga iyang asawa papas mo. Grabe ka hasol yun kay. Kanabitang mura na siya walay asawa. Lain man paminahon sa mga makabati ni akong sulat pero hapyuron pa man ang manok papas mo kaysa na ako. Abi kay medyo idagdagan na ta. Nagpadala ko niya akong sulat dala sa kong kalibog papas mo. Kung naa pa ba ko'y bana o wala na. Grabe gid akong hilak atong last time nga nag-away mi. Na ultimo ang amo ang wedding ring papas mo. Sa unang panahon nga nagpakasal mi mahalon baya puto pero karon wa naman ko kabantay sa iyang kamot papas mo. Bawat oras, ikaw ang Dito nga na isip ko. dito nga ako siyang gipangutana giaway ko niya ayo. At ligaya, Kay naprinda daw niya kay gibahayad niya sa utang. tayo ay magsasama. Daghan kay kog mga nabantayan sa kumbana nga lami na kay mo surrender papas mo. Isa na ana nga dili ko niya atimanon nga asawa niya. Ang among mga anak talagsa na kaayo makatilaw og lami nga kahon. Giprinda niya ang amo ang wedding ring. Daghan kaayo papas mo karon naglibog ko. Kay mura naman hinuon mo'y ako mo'y nahimong lalaki bana niini. Di na gid maminaw akong bana akong badlongon og istoryahan. Sa una nga magtinabangay mi. Karon mura na gyud ako naging lalaki papas mo. Ako naman hinuon ang nagbuhi kaniya. Gubot kaayo ang among pamilya halos kada adlaw may nga magsigig away. Tapos ingnon pa ko niya papas mo. Natungod na gid daw gihapon ako mo nang magbabadlong siya kay grabe daw kay kog baba. Grabe maka-stress kaayo papas mo. Gusto naman unta ko nga iyahapon una-unaon ang iyang mga obligasyon. Mga responsibilidad niya. May gani na lang yun kay libre na halos ang pagtungha karon kay gwapa. Ambot lang ani akong mga anak kung makatungha ba niya. Gatuo ko nga mausab siya. Gatuo ko nga ang iyang kahilig sa manok sa una nga ulitaho pa siya. Mahimong lingaw-lingaw na lang niya karong minyo na siya. Pero lahi man papas mo. Gihimo naman hinuon niyang bisyo. Muni ka rin ang akong problema. Nangita ko kapahungawan sa akong gibati. Dilibog ko sa akong himuon. Kapila namin nag-away o gusto na ko siyang palayason pero di po mulayas balay.
Kung siya naman yung tao ni papas mo. Makareklamo jud ka, oy, tungod grabe naman kay siya irresponsable. Siya'y makaingon ko nga maipagwala na lang ko nagminyo. Kung maglabad lang man dayang akong ulo. Mas maipag akong anak na lang akong hunahunahon. Kaysa naman, nakakay bana pero wala po'y pulos. Kung may angin akong himuunan ni papas mo, lahi ra gyud karon ug ikumpara sa una. Magsigi ni mig-away, wala ni respetuhanay. Mahadlok na lang ko sa akong isa ka anak na ulitaho na. Sa umaga at gabi, Kay kung mag-away mi sa iyang papa, mudapig ra bagidayon na akong bataa papas mo. isip ko, Napaygas ang hapit yun siya masubagan siyang papa. ligaya Tungod lagyan ang musukol siya. at ginhawa. Gubot kaayo ang among pamilya papas mo, ambot na lang yun. Yaon sa nagudin taon ko usa ka inahan nga naginabuhi. Gusto ko mupahungaw sa kong gibati papas mo. Inaot imuhan ning mabasa ng usulan. Huwag imo kong matambagan. Di na kayo nakutason. Dagan salamat og imong mabasa. Sa makausap pa ang imong magtatampo. Si Nita, taga Aurora, Sambuanga del Sur. Salamat ug maayong hapon. Ikaw lamang Da! Kita na ko nimo DJ Dris Panduma silingan na ta. Oy, hapit na kita magsilingan. Oh, tama dyan. Eh, nami gamay nga napalit yung aluna, no? Salamat, Rebecca Darilay. See you soon, ha? Silingan na rita. Shoutout mo. sa iyong mga mata. Bakit hindi naman duman? Init ng pagmamahal, pagyakap-yakap kita. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na nangyari to? Wala na ba? O wala na talaga? Paano ba may babalik ang dating pagtingin? Puso'y nananabig. Pinapangako sa iyo
Bakit ba kailangan na mangyari to? Damdamin ay tuluyan ng lamig, magwawakas na bang pag-ibig? Wala na ba? Wala na talaga. Damdamin ay tuluyan ng lamig, magwawakas na bang pag-ibig? Wala na ba? Oh, wala na talaga. Ang atong oras guys, alas 2:04 na sa hapon. Sa mga mahilig og manok diha nga nay mga asawa, daog bitaw ka karon di ako kasugal ay. I-shoutout sa nako ning ako ang kababata kong amigo nga si Mark Anthony Sarabia Basa na karon diha sa may kilid na silang Dongski o siya si Makmak Goding, ang pinakagwapong anak o apo ni Goding. Shoutout din mo diya mag ha. Pamahin dahil sa imuhang daog di amag kay may nalangkod ni natay kabutang sa tungguan. Sa ato ang tangki ani no. Shoutout ni Makmak Goding, ato ang view karon sa tuang live no. Di na makita. So, sadi. Relate match kaayo ko sa sender papas mo kay nga kung bana karon hilig kaayo og manok. Naisunoy naapod mga tali. Makalagot kaayo may pa ang manok yatiman og ihapyod pa. Grabe. Mahal pa kaayo og pagkaon og vitamins unya ang among mga anak, among anak nga 6 months pa palitanan pag vitamins. Ala. Sige na kog yaw-yaw niya tungod sa manok, magselos jud ko sa manok. Nindot kaayo tok-on ang manok dayon isulod sa kalaha. Pero gipasagdahan ra nako. Papas mo kay wala pud mi niya pasagdai sa among pamuyo og wala man pud siya nangabit or namay. Si Rosemary, Rosemary sa tukuran. Shout out kanimo dia Rose. Namin yung mga lalaki na gid nga bitong lingaw na lang po nila ang kaning mamuhi og manok, manghikot og manok. No? Lahat ng sobra guys nakakasama, di ba? Og sobra pug ang magatiman si mong manok mapasagda, sobra nimong paghatag og oras sa imong binuhi. No? Malimot ka nga naa na din adi kay asawa, naki pamilya. No? Again shoutout ni Mark Anthony Sarabia Basa. Max, salamat dahil makakay daog ra bagini karon sa among team. Oh, grabe ang among team, Golden State Warriors. Tingol ba? Natulat nanda kay mo champion na kita kadagaya na ni. Papa Smoke, okay raman mamuhi og manok, dili lang pud pasagdahan ng asawa. Kami gani sa akong asawa, mo pa tigpalit og vitamin sa akong manok. Wow. Ayoy. Basta dili lang gid pasagdahan ng asawa tapos kuhiton pod. Gaya na ng mga bana diha karon nga dili kabalo magunahuna silang asawa. Kamog namoy mga hiniktan nga manok diha basig pohon mahiktan ang inyong asawa sa lain. Yun natin manon ninyong asawa. Ka-relate ko sa asawa nga palaway Papa Smoke, makawala ginag gana sa adlaw. Kanang asawa nga kusog gayong nga mangaway. Binaw gulay hinungdan kalit ragasuko. Mao ginay batasan sa mga babae guys, no? Mostly sa mga babae, mga asawa. Mag-away ra gid, manluod ra galit og walay hinungdan. Shoutout ni Rebecca Darilay. Silingan na namo ni diha pohon sa may Pandoma. Ayan, og sa imo hapit na ta silingan pohon. Dapitin yung dito. Salamat na ni Rebecca Darilay. Pag ay nagkapuyo dito na nakoy kaila Shoutout ni mo na Rebecca. Og sa nang mga silingan pohon diha sa may Pandoma. Pandoma tukuran.
Alas 2:08 na ang oras. Wala na ba ako sa Mga oras mga kabisdak, hatod kininyo sa GG40. ang mahal Isa sa mga nakatumar nga nakainom, nagmintay na niya akong kauban nga si DJ Molly. Nakauyon gyud sa GG40, no? Ang GG40 mga kabisdak, usa kini ka herbal, no? na ba Usa ka herbal nga imnonon. Kuha ni siya kining ginama ni siya sa 72 ka klase nga mga kahoy nga mga purong herbal. Mga kahoy gyud nga ilado gyud nga ilado gyud nga makatabang. Daghang mga klaseng kahoy ani labi na kaning 8 ka buko nga puro vitamins. Makatabang ni sa mga sakit sa maning high blood, diabetes, dysmenorrhea, myoma, ubo, ulcer. Mga babae nga naminaw karon kung irregular ang inyong period, kini bitang mudumdum ang inyong monthly period sa iyang pizza o sa iyang bulan, kani ang uban mag-delay pa og tag 3 months, more than 3 months ang uban, no? So layin yun sa pag-inom ng GG40. init ng Believe me guys, di pa ninyo mahurot ang isa ka bottle. Manggawas gid na tanan mga kanang mga patay nga dugo diya sa inyong kuan. wala na ba No? Pasintabi lang sa mga nangaon. hindi na Labi na kanang magsakit ang post-on o coming na or nag-monthly period sila, mawala gina guys. Sakit sa kidney, no? Mawala po. Sakit sa tiyan, kaning ulcer, then labi na kaning mga lalaki nga palahubog nga dunay problema sa atay. So lain ninyo na ang kuan, ang GG40 mga kabista. oh wala na talaga Siyempre, ang kaning GG40, mapalit ninyo diri sa Radyo Bisdak. Tawagi lang ko ninyo or bisita mo diri, dali i-text ko ninyo. Pwede ninyong i-send ang inyong bayad sa Gcash. ang dali ating I-text lang ko ninyo sa akong cellphone number 0918-728-3822. Atong balik ko na 0918-728-3822. Mao ka na itong cellphone number kung gusto mo musulay sa pag-inom ni ining GG40 mga kabisner. Ayan. Papas mo paki-greet lang ni sa mga asawa nga dili kasabot suban nang nagbuhi og manok. bakit ba Kita kini kakampi sila. nangyari to Okay man ang namuhi kag manok, basta lang gyud pasagday mga asawa. No? Bina ka ninyong asawa nga kuan. Asawa ninyo nga grabe kay kabalaway na. Klase na lang ninyo na. No? Hilot-hilutan na lang yun inyong asawa. Masahian yun na inyong asawa. Magmasahi mo gamit sa haplas nga Green Herbs 7 Miracle Oil. No? Kaning Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisda. Gibuo ko ni o gigama kini sa 7 ka klase nga mga herbal. Sama nining gabon, tuba-tuba, balite, pamyawan, buyo, luya o kasunting. Aprobado sa FDA mga kabisdak ang Green Herbs 7 Miracle Oil. Naggan po gini siya mga matabangan nga mga sakit. No? Sakit sa tiyan, sa ngipon, sa ulo, rayuma, sipon, hilan at ubo, sakit sa lutahan, almoranas, sakit sa kaunuran, pinakan sa insekto, katulspanit, barikos, butod, mga samad ug paso, insomnia, kabuhi, sakit sa liog, nagsuka-suka, hika, luas, stress, and og kakapoy. Kaspa, up, sakit sa lawas, likod, hawak, nuka, anti-fungal, and antimicrobial and bacterial, scabies, arthritis, depressions, hubag-hubag. Mao kini ang uban po mga matabangan. Pinaagis paggamit niya ng Green Herbs 7 Miracle Oil. O kaning Green Herbs mga kabisdak, mapalit niyo diya sa may Lanzaderas Pharmacy diya sa may Dumalinaw. O diya sa may Jivarel Drugstore dool aning Landbank at bang sa may Landbank. O gilang ka Ma'am Jessica ang diya sa may Tuburan, mapalit ninyo ang Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisdak. Alas 2:13 na. Ining balik na to, atagan to ni kato, basahon ni mga tambag ninyo. O tambag ninyo sa tuwang sender. Diri dapit sa ubos gamay agianan na green. O
Ito silingan diha karon nga si Rebecca. Hello. Alas 2:13 na guys, mabalik lang ko diya ron. Stay tuned sa 99.9 ang Radyo Bisdak Pagadian City. Papa Smokin' on the air. Say what? Say what? Say what? What is that magical device? Turntable. Papa Smokin' on the air on Power 99.9 Radyo Bisdak. To all valued subscribers of Kismet Cable TV, in line with the preventive maintenance being undertaken by our action team, they will conduct an ocular inspection on all house installations to break out all illegal connections. This inspection will be a full year-round activity. To avoid embarrassment, we urge all those who have illegal connections to voluntarily disconnect their illegal connections. We are appealing for your cooperation and understanding for any inconvenience that we may cause in the course of our inspection. Mga igala itong may nabi ang impalit sa Green Herb 7 Miracle Oil nga taga-Bisongan Lingkod Sambuanga del Sur. Manang, unsa may nasinati nimo sa dining haplas ka sa Green Herb 7 Miracle Oil? Ang akong ikasulti, may tungod sa akong arthritis, daghang mga tambal o mga haplas ang akong gigamit, walay kaayuhan. Apan sa diha, nagpalit ko anang Green Herb 7 Miracle Oil, katululan na ko gihaplas sa akong mga tiil, wala na gyud ni nagbalik bisan pag magbasa-basa kog sayo. So daghang salamat sa Green Herb 7 Miracle Oil. Ang Green Herb 7 Miracle Oil mapalit sa mga parmasya o butika o sa Radyo Vista Pagadian nga naimutang sa Barangay Santa Lucia, second floor Arisha Building, Pagadian City. Green Herb 7 Miracle Oil. Ako si Lorena Espinosa Banaay, 45 anyos, usa ka registered midwife. Nagapuyo sa Ligo City, Davao del Sur. Sa akong trabaho isip isang ka midwife, dili gyud malikayan nga bationg gyud ko og kakapoy tungod sa ka-stress. Giinom nako ang Rubitmin, maayo na kaayo ang ako ang tulog karon ug bilansik na gyud kaayo ang ako ang panglawas. Salamat sa Rubitmin 500. Sa mga nairayuma o arthritis, pag-maintain sa tala ng Placius Oil, makawagtang sa pagpanakip, apilaniini ang mga back pains, muscular pains, headaches, stiff neck, cramps, varicose veins, ug mga panuho, paghaplas gilen sa tala ng Placius Oil, epektibo kini alang sa mga balatian, ug alang sa mga buli, nuka-nuka, hadhad, alipunga ug kaskaro. Gamit kamo sa Lixic Ointment. Aduna kining mga sangkap na napamatun alang makatabang gayud sa pagwagtang sa atong mga balatian, apilaniini ang mga bugas-bugas ug mga acne. Tala ng Placius Oil ug Lixic Ointment, produkto sa Talan Pharma Incorporated. Nagtaho sa malikod sa taklob ug mga label, basin makaswerte mo. Lisod yun magkasakit, apan mas lisod kung nagkasakit ka na, wala ka pa ikapalit og tambal. Busa ang pingi ang imong kaugalingon. Himua ang healthy lifestyle o himua ang kape matag adlaw, ang Coffeeaki 7-in-1. Ang Coffeeaki 7-in-1 dunay sa gold nga mangosteen, agaricus mushroom, Korean ginseng, honey og uban pa. Basta naka Coffeeaki 7-in-1 ka, lahi nga kahimsog ang imong bation, kay mukusog usab ang imong immune system. Ang Coffeeaki mapalit sa mga butika o grocery store sa inyong lugar. Ngalan. Margarita Mendoza Garcia, Barangay Matke, Cagua, Surigao del Sur. Sige ma'am, sulti daw mi ma'am, unsa imong nabandayan ani kaning Vitron syrup? Ako na kunan sa Petron syrup, naka-try na gayog ko tungod kay ang ako dili halos mukaon, dili makatulog. Okay, dili hingatulgon. Okay? Nakainom na siya, kuya, kusog na mukaon niya, makatog na siya, may na siya mukaon. Okay. Aptik na siya mulihok, ayaw na siya mudula niya. Nibuyag ko daw niyang lawas. Maayong balita, aniya na karon ang atong kahigayunan nga makapanarbaho sa abroad. Pinaagi kini sa Maiden Way Management Specialist. Maiden Way Management Specialist with POEA license number 112-LB-070419-R. Sila na kinahanglan karon o 500 ka mga household services workers. Alam kini sa mga kababayanan by the Dakos Bravo Smoking, naggoy kalayo, dugay pa ni muli ba? Jordan, Malaysia ug UAE. Uyog ni ka sa loud, Fred. Alang sa katong trabaho sa Saudi Arabia, aduna ka mo'y promo of 10,000 pesos financial assistance before flight. Nagkinahanglan gyapon sila og mga household services workers. Alang sa nasu sa Singapore, Hong Kong ug Japan, no salary deduction, no placement fee. Alang sa Shout out dugang mo dia, kasingato, Fred diya sa may Bravo. ang ato officer in charge sa Dugay gini ni makabalik, ito ka bulan mo na makabalik. 0951 Shout out ni mo dia, Fred. Ha? ug 0935-725-0630. Sorry. Maiden Way Management Specialist. Have a better future today. Ang Maiden Way Management Specialist ana ani butang sa second floor, Sungate Building, Hamisola Street, Santa Lucia District, Pagadian City. Mag-ingat sa mga illegal recruiters.
Now here in Pagadian City, Camp Health Multi-Specialty. Camp Health Multi-Specialty is composed of 5 specialists headed by Dr. Cheryl Ubay-Ubay, obstetrician and gynecologist with subspecialty in maternal fetal medicine, high-risk pregnancy and women's ultrasound. Services offered: prenatal checkup, management of pregnancies complicated with multiple congenital anomalies and high-risk conditions, fetal non-stress test, cardiotocograph, basic OB/GYN ultrasound and congenital anomaly scan, pap smear, HPV vaccination. Dr. Ubay-Ubay is introducing the FemLift, the non-invasive vaginal rejuvenation and tightening machine based on the latest HIFU technology. FemLift is safe and has no downtime. This technology also addresses mild form of urinary inconvenience. FemLift is the first in the province. Other doctors in Camp Health are Dr. Gio Bangko, internal medicine with subspecialty in adult pulmonology, Dr. Rufina Bangkoro, pediatrician with subspecialty in pulmonology, Dr. V. Ann Toledo, general pediatrician, Dr. Carlo Tago, internal medicine, and Dr. Heidi Abalye, general dentistry. Our primary goal is to provide best care and convenience to our patients. Camp Health Clinic has a pharmacy, Butika ni Nanay, and diagnostic laboratory, Camp Health Laboratory and Diagnostic Center within the vicinity, making Naa na ang bulad ka na. soon is the X-ray machine to Gusto fully lugay, makabalik kayo, 2 ka bulan. Mauga lang imong tutunlan na ito. Please call or text 0935-596-6752. Camp Health Multi-Specialty, Pagadian City. To all valued subscribers of Kismet Cable TV, in line with the preventive maintenance being undertaken by our action team, they will conduct an ocular inspection on all house installations to break out all illegal connections. This inspection will be a full year-round activity. To avoid embarrassment, we urge all those who have illegal connections to voluntarily disconnect their illegal connections. We are appealing for your cooperation and understanding for any inconvenience that we may cause in the course of our inspection. Ang taas o gubos, Inig uli na ko, magbaha ang RH. parehong delikado sa panglawas. Atuan sugbaon diha, katong tandawan ug kuan ito. Akol. Syudad sa Shout out mo na Fred ha, amping na Fred, amping. hypertension. Sa walay paglangan, iyang gitumar ang Shane Herpes Capsule kada adlaw o nawagtan ang tanang kahasol sa iyang panglawas. Ay blood ko naabot yun ng 200 over 110. Taas akong blood pressure ato kay kuan po di ay diabetic po di ay ko. 200 dito akong sugar. Lipong na yun. Skigla pa akong ulo. Sila kong dihig sa ikapoy bitaw. Sa time na take na ka sa Shane Herpes Capsule, sa may natabang sa imo? Normal na ako ang tugo. 120 over 90. Anak na akong BP. Na normal na po akong sugar. Kuan na lang 120. May akong gibatit na po noon. Ang Shane Herpes Capsule mapalit sa mga parmasya sa inyong lugar o sa lugang kasayuran. Tawa or text sa cell number 0947-629-2304 at kung balikon 0947-629. Ay 10 ml akong balance. Okay. Birada. 10,000 akong balance. Ito tapos-smokin mo na yan. Talk to Mauna. sa Radyo Pista. Birada. Amping na Fred ha. Solve ka. Kaya guys, no, ang inyong asawa, magyaw-yaw tungod kay manok ra hinungdan ba? Sa mga asawa nga naminaw diha karon mga mahilig sa manok ang bana. Aning lingaw ba kining magbuhi kag manok? Gani ako sa una magbuhi man jud pug manok, manghikot man og manok sa una. Pero alitaw pa man pug sa una. Karon niya naminyo na ta. Mura magbuhi-buhi magig manok pero igo na lang lawgan-lawgan dili gidingon ka nang ngita pa jud kag para sa una nga nay tari, mabduring kag nay mga derby-derby, mga tari-tari. Lahi ra ang karon og ikumpara sa una. No kay mahimong dagong problema kay daghang gig manok labi na kanang dol-dol na isabong magkuan mo na maggasto juga na breeding no mas may pag mamuhi og manok para kaon na lang
ang bulad, walay problema. Lagi, gyapto dala dito. Oh. Pero, taon-taon po ka mawala ba, 2 ka bulan. Diya, mingahon si Bintot ni Mana. Kay banat dia Fred, amping dia Fred, chat-chat lang kay sig maabot ang bisdak dia, minaw lang po ka. Asa dapitan na mula mo kuha ng Bravo Fred, asa dapitan na mo garahe mo saan mo back mo parking. Ginig ulit na ko. Naman na siya guys, no? Mahilig kag manok. Murag si Bintot ang manok. Murag si Bintot ang manok. Kinahanglan pa rin mong paulanan, ayam ligo. Ito. Manang, kuan gyud. Kinahanglan, taas gini nyo ang kuan si masawa. Mabot ang panahon kinang asawa ni mo, di ka gram lantaw, pero ay krimot nga asawa gini mo na. Kung siya'y backing. Di ba, asa napitan na siya mo kuan? Asa napit ang kanang inyong gisakyan mo pundo dito sa tunga-tunga gid sa laod. Bagko ra magigbalo dito. Ano na siya? Bisdak time, alas 2:25 na sa hapon. Puso ko'y iyong-iyo. Ining oras atod kininyo sa Green Herbs 7 Miracle Oil, mga kabisdak nga. Mapalit sa mga suking parmasya o butika, labi na gidiya sa may Dumalinaw, diha sa may Lanzaderas Pharmacy, diya po sa Jevarel Pharmacy, atabangan sa may Land Bank, o diya kailang ka Ma'am Jessica. Green Herbs 7 Miracle Oil. May pagpamina po rin ni Sir Jojo Lloyd diya sa may Gate 7, tunga sa Gate 7 o Gate 8. Na dihang tindahan nga kumprahanan og bugas, soft drinks, beer og uban pa. Kung nangumpra mo paninda, bisita mo diya kay mga barato kay nang ilahang mga paninda diya. Sus parihog gid na sa akong kahimtang sa una gikan kang Marimar Lara. Mas hapyuron pa ang manok kaysa kitang asawa. Tsaka pait gyud, wala ko kaagwanta ni biya gyud ko, nangita ko og sakto nga. Nangita na siya sakto nga mohapyod mga kabista ko yawa ni si Konoy, no? Si Marimar Lara. Naminaw po daw karon si Ilimar Lara Arnaiz nga naminaw sa programa. Salamat kanimo diya Miss Marimar. Munay gingon nga sana all letig hapyod. Shoutout po ni Frederick ng Tukuran. At this moment, nakakaroon sa may Bravo 4. Naglawig karoon si Frederick, mga kabistek. Amping mo ha. Labinas ka na mga kaubanan ninyo diha sa may Bravo 4 na naglawig karoon. Ba nila, ilayo good, dito magiging sa agianan, sa barko mo, parking. Kahadlo po rin tao ng balon eh. Ay nagbalod sa mga asawa kay okay ra. Okay. Salamat po sa pagpaminaw ni SB member Bimbo Anito. Nasublian gini pagka SB member tungod sa kamaayo ka tinuuray nga mo serbisyo. SB member Bimbo Anito sa may lungsod sa Tabina. Nagkupots committee baning good governance. Ayan, padayon ang pagpanerbisyo.
Padayon ang pagpangalaga. Salamat po sa pagpaminaw sa pinalanggang asawa diha karon si Ma'am Pinky Anito. Binagid diha sa may Biandri Ethery ang tindahan nga nabaligyag mga lamian nga sudan. And then diha po sa may Anito Barbershop. Gustong magpa-haircut, nga gusto mo magpagwapo. Diri sa may Barangay Santa Lucia, na diri si Junjun. Gikan na ni sa mga nagkalain-lain nga barbershop mo nang ilado kini. Mudumdum gid kung asa mga customer ani. Si Junjun ang banggitan nga barbero diha sa may Anito Barbershop. Alang po sa mga nangitaw kapahimuan og acrylic, mga dagkong tarpaulin, Panaflex, mga souvenir, labi na ka na mga paperworks o galibin lang mga graduations, magpahimo og mga invitation cards, program. Isitahan ninyo ang Relax Print and Design mga kabistak na imutang atubangan sa St. Columban College. Ipanagyahan o gidumala ni Kuya Joey. Muhimo po silang stickers, stainless standy template posters, Sentra, Rush ID, PBC ID, photocopy, Risograph, scanning, online, PRC, BIRDFA, and NBI, heat press, ID sling, o nagbaligya po ni silang mga printing supplies. Hana sa pag-layout, sa pag-print, sa heat press, fabrication, installation, tailoring, and embroidery. Mao kani ang Relax Print and Design mga kabisda. Tawagi lang ang ilang cellphone number 0930-328-7000, 0936-241-4121. Mao ka na ang Relax Print and Design. Maulan no na hapon sa bayan ng Libak, Sultan Kudarat, Udarat. Ayan. Nakaabot na rin ako diya sa Libak, Sultan Kudarat. Pinilabay lang mi, no? Sabi na diya sa may Parang Maguindanao, na diya sa may Buluan ba to? Wa jud nada ning sugarol, mabiyaan og asawa na. Mo na. Ay, mawa. Papa Smoke, i-greet me diri, kita nagit minimo. Perti mo na inimong pagkamatsuha, Papa Smoke, gayaga na giniba, kabalong daw kitag tiyan. Salamat dahil sa mga taga San Carlos, Tukuran. Sabi, no? Papa Smoke, shoutout ko diri sa Upper Sibatang, Sheila Joy Carillo Gaco. Ayan, shoutout. Lagi mga bana pagpapasmo ko yung responsable kayo. Kanang pagkasugaral og manok, okay raman unta na, pero kung reklamo na ganing asawa, pasabot din na gid okay. Akong bana bitaw mahilig magay sa manok, pero dili po din na pareho sa iyang bana oy nga. Ultimo sa ilahang kaugalingong kalipay di na makauna-una. Manyak pamanggani kaya kung bana papasmok. Tapos ipagkatawa-katawa. O na, no? Binanyak ang inyong bana sa inyo, okay na. Okay, sa magbinanyak sa lain. Anyway, sa mga pagadianons nga naminaw karon kaninyong mga estudyante ba di o bago nakahuman og eskwela, ha? Ang Kismet Cable Television Incorporated mga kabisda kon KCTV, nag-hiring sila karon sa mga mga pagadianons nga nangita og trabaho. Graduates of 4-year course, bisag unsa nga kurso, basta 4 ka tuig kang graduate, ha? Male or female with pleasing personality. So, hinahanglan sila lalaki o babae o gwapa. O gwapa. Ito, kanang pleasing personality ba? Dili po kayo nga, kadududahan po kayo ka ba? Approachable, ayan. With good communication skills, oral and written. And then, highly motivated and dedicated to deliver the task that will be assigned on a timely basis. Willing to do multitasking work, can work well with other people. Please submit applications letter Kismet Cable Television Incorporated. Nahimutang diha sa may Partosa Building, corner Aquino and Cabrera Streets, Gatas District, Pagadian City. So mga na guys, pag yun urgent hiring
RF field technician. Qualifications: graduates of Bachelor of Science in Electronics and Communication Technology, preferably with driver's license code number 12, mga kabisda. At least 1 year work experience in the related field of study, willing to work on holidays and render overtime, with flexible personality, team player, and can be trained, can handle pressure, and can perform multitasking as the need arises. So, ito mga kwalipikado diha. Kwalipikado mo ning ilang mga gipang-required nila nga qualifications. Bisita mo diha sa may Kismet Cable. Ubos na sa plaza ang ilang opisina para pang-apply mo dito. And then, masalamat po rin sa pagpamina, no? Pag-abag, no? Nagpasalamat gini si Kuya Board Member Raul, si Kuya Board Member Cesar Julio Dacal. Sublihan pagka-board member sa unang distrito. Engineer Board Member Julio Dacal sa atong unang distrito. Salamat po sa pag-abag sa RCM Customized Printing Shop, mga kabisda. Ang RCM Customized Printing Shop, hanas gini silang muhimo aning mga full sublimation nga t-shirts, jersey, uniform, banner, customized face mask. RCM Customized Printing Shop na imutang diya sa may Oro Street, Gatas District, dool sa Plaza Luz. In line lang po din ang fruit stand. Matawagan yung ilang cellphone number 09487 205-432. Ayan, RCM Customized Printing Shop, owned and managed by Mr. and Mrs. Mendoza. Alas 2:35 na nga itong oras. Inigbalik na to, maghatag na tagtambag ni atong sender na nagpatawag sa pangalang Sinita. Problemado siyang bana nga hilig kayog manok. Di na kay bawa mo. Di na kay bawa mo hapyod sa sawa. Ay nako. Nadiya. Na. Oras atod kininyo sa Green Herbs 7 Miracle Oil. Aniya na sa atong probinsya ang haplas nga makaayo sa daghan kayong mga balatian. Ang Green Herb 7 Miracle Oil. Usa kini ka haplas nga dunay 7 ka sangkap sama sa gabod, tuba-tuba, baliti, panyawan, mga buyo, asunti. Aprobado kani sa FDA. Green Herb 7 Miracle Oil. Green Herb 7. Yes, ma'am. Si Attorney Lito Pedrano. Sa Pagarian, nga naimutang sa Barangay Santa Lucia, second floor Arusha Building, Pagarian City. Green Herb 7 Miracle Oil. Uga, napasagdan, tabang. Ibalik ang kinabuhi sa inyong buhok. All new Creasoft Ultimate Reborn with Tri-Oleo Complex. Nga mo tabang og alinma sa kada lugar sa buhok. Ani anasan ko. Get beautifully reborn hair with every wash. Maayong hapon diha tol, smoking DJ Pops. Ako problema tol. Oh, unsay problema nimo tol? Chicks? Casual at formal nga mga sapatos, latest designs. Chicks o zuwa? O fashionable nga mga tsinelas. Kaya kung chicks, di tagatabang na tol. Daghan ang kapilian kung nakasiguro ka. Chairman Mariel Garganera, shout out nimo. Ano na ibang mga stocks nga nangabot gikan sa Manila o local made nga hinimo sa Marikina o gikan sa abroad sama sa Hong Kong, Thailand o Korea. Ana-usap sa Pagadian Shoemake ang nagalaing displays og latest style sa mga casual bags alang sa mga kababayan. Ug aniya pa, bisag wala mag-sale, barato ngayon ang Pagadian Shoemake. Kung sa tayo inyong ipaabot, alang sa barato, di kalidad ug bagong lukan o imported nga mga footwears. At na sa Pagadian Shoemake, the home of quality shoes. Paragis Bila-Bila. Si Del Maasin, iyang kasinatian na human gamit sa Paragis Bila-Bila Limit Oil. Del Maasin, 56. Waterya. Kaya ang sa haplas, sa amog yung nabantayan. Ang akong problema tol, kay na-miss na ako ang Pinas. Gusto ko mag-ride. Paingon diha Pagadian. Wow, pauli na diri tol. Among pagbati ng lawas. Ibati na mga uli lang nako, magbaha ang RH. Dara na lagi. Amping dia Fred, ingat dia Fred. Pamatud ang nasa karaga. Frederick Tornito, shout out nimo. Paragis Bila-Bila pa. Ang akong problema tol, mas maayot na tol.
mag-resign na ka diha kay medyo kuha na ka, dugay-dugay na po ka diha sa abroad. Your computer PC, Oh. laptop, or maybe some Dako-dako na siguro ka og tigom para mag-business na lang ka diri sa Pinas. merchandise. Oo, di ba? Artifacts Computer Center. Ang edad og mga 50s, ang ngayon na lang siya magkuhan, magretiro, tapos mag-businessman na lang. Digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, Dream cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number 2252-454. You may also reach them at 0917-717-6518, 0919-991-1959, or 0922-889-0509. Located at Sakwa Street, San Francisco District, Pagadian City. For details, you may email them at artifacts_cc@yahoo.com. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Artifacts Computer Center and General Merchandise. Your ideal computer store. Artifacts Computer Center and General Merchandise is an authorized service center of HP. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Tungod sa akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, astigmatism at lumalabong paningin. After using iBerry, may alibyo. Nagtinaw ang akong pananaw, hindi na nagaluha-luha ang akong mata, wala na sing smoke o aso nga akong mabatyagan sa akong mata, katarata sabto nga damon, nagnipis, kag ang pterygium. Gihimo, gibuhat, mangkunimo o tigula. Dili ba? Ako masabot ni Wana, tol. Kuan. Kining. Pwede naman kung ka mo relax diri sa Pilipinas. Sa blood sugar level. Shout out tol sa Dalaygon family o si Bandal family. O shout out JR sa Bandal, Dalaygon. Ang gabi tay. Walay tinod-anay pa. Pwede na ka tol. Kan. Inigidad. Bisod pod nga maabot lang kag sa 60 edad. Diya nagyapon ka sa abroad. Diri na ka sa Pinas. Pwede na ka diri mag-business, no? Then doon na ka sa imong family. Dili lang sa imong family. Apil na po sa mga ang imong pamilya, no? Sa TGPI. O, di ba, mag-business na lang ka diri. Hindi, mag-bouncer na lang ka ni Congressman Manix. Ni Brad Congressman, mag-bouncer na lang ka niya. Bitaw tol, no? Pon, kita kits tanda, kita kits. Sayang na, di ko karay dugapil ni mo kay balo na ka sa itong trabaho. Domingo ra. Business ko og ID, flat circle, no? Oh! Pwede ito. Pareha itong isa ka, ala na. Isa ka kagaw sa grupo. Oh, pwede mag-business, basta kuhan. I-follow ang kuhan. Ang rules and regulation, no? Murag katong si business ni Express ba? Oh. Ala tol, basa kwarta tol, gaba gyapon na tol. Walay kuan, no? Ano siya guys, no? Real talk ha. Walay kaning tao nga nakaikya sa gaba nga naghimo og kaning kadautan, naghimo og kaning pagpanaog-daog og pagpangabusar sa isig ka tawo nimo. No? Money is kwan. Money is so powerful, no? Mo nang careful ka sa money kay syempre, 'di ba? Karon panahon na mga kabisdak, tungod lang bisan pa kung saan nimo ka maayo, tungod sa kwarta. Daghan jud ng mga na-change ang kanilang mga image, no? Ayaw kani kumbaga gamita ang kwarta og ayaw paggamit sa kwarta. Ano siya? Ano siya? Pero kato si Express tol nga medyo kiriwan gyud. Kawatan ra Japon to tol. Manglamang ka og kapwa, dili ka mag-change kung
ako madato. Muna. Dili ko. Lagi. Okay, manang madato ka. Basta, kani bitaw, gipangita ni mo ang kwarta sa maayo. Diba? Money is the root of evil, kuya. Kani, si Ate Franz, wala ba ni naman ako dito sa induction sa Dumalinaw ay busy kayo. Hello, Ate Franz, may hapon ni mo. Grabe ang kwarta, guys. Sabi ninyo, kaning kwarta, muguba ni og relasyon. Relasyon sa pamilya, relasyon sa barkada, relasyon sa imong asawa. Kung saan man mo ng dagang kwarta niya, sus, ako dili ko believe sa taong dagang kwarta nga kinawat rapot. May pagmangutang ka kaysa mangawat ka. Oo. Mga na siya, guys. Diba? May pagmangutang kay kuan kining sanay masabtan pa ka kay nagkalisod ka, pobre ka. Pero inana nga nangawat ka. Ang gaba na. Grabe. Hello, Ate Franz. Wapa juga ni sa Ate Franz, Shoutout, Timothy, ha. Dapat akong itukar ni manok na pula. Last na tol, bawal ang kawatan o bawal ang rebellion. Kung di ka gusto, ma-reject, bow. Yes, mamo na siya. Pero, pasalamat ra gid po ko nga gi-stricto sila karon. Kaya wala bitaw gid ginana. Daghan bagay gina sila karon, Sherman. No? Wala jud ko kita iyo dito ko yan. Nalibat na siguro ko. Naka-blue ka to, naka-blue. Even this guy. Muna, no, basta gani mga awat kag kwarta. Tuwa nang ikuan. Mula gini kapatulungan. How many hours? Natoy ni ani diri nga kuan. Nay ni ani diri nga. Sawi kaayo kuya. Dili oy blooming manggugay ka tanawon. Bisdak time alas 2:47 na sa hapon. A version of Eric Santos, mga kabisdak, it's I'll Never Go. Nindot na siya nga team song para sa mga mag-asawa diha karon nga wala na magkasinabot na binasa tuwang sender. Nga nagpatawag sa pangalan nga Sinita Kaluoy Intawon. No, Kaluoy Intawon kay problema gid siya sa iyang kuan. Sa iyang bana nga mahilig guys manok. Wala nagbisyo og babae pero nagbisyo og manok. Ako sa dining i-shoutout nga kuwang duha ka mga kuan, mga igsuon. Labi na gid ni Ate Franz. Ayan, among pinakagwapa nga ate sa Agila. Di lang gwapa, pinaka-sexy pa, no? Ate Franz, hi kanimo diya. Kita-kits ta po, Ate Franz. Of course, kaning ang founder sa KGM, si Juan, si
Sani kitchi mo eh. Kalbo. Kalbo, guwapo, macho. Bitaw kini nga mo ang chairman karon nga si Chairman Mariel Garganera, no? Ano si Chairman Mariel Garganera kulba kini mga kabisda. Kigbaylo gining na. Para sa mga kawatan sa muang kuan, no? Para sa mga kawatan sa mong bando nga karon gipangtangtang na, no? Salamat sa tuwang kugihan o aktibo kay nga chairman. Anyway, alas 2:48 na nga itong oras. Atod kaninyo sa GFMQ Marketing mga kabisdak usa kini ka kumpanya nga nagamo og mga produktong mga epektibo. Paragis Bila-Bila Liniment Oil o kaning Paragis Bila-Bila Herbal Capsule with Vitamin C. Kani nga kapsula mga kabisdak kamong mga hago sa trabaho, gamay lihok, magluya dayon, mas maayo ginang aduna mo'y ginatake nga food supplement. No, everyday gini siya inyong ginainom, ha? At least na mo, nag-take mo, nagbuntag o gabi, okay na kayo na siya. Kapoy ang imong lawas, kaning kahago, no? May mga historya ng kidney, may historya ng mga ulcer, binagyod sa mga asawa nga dali ra kayo mutaas ang sugar, mga bana nga sa puton kayo. Mas okay ginang kuan guys kanang mag-take tag food supplement. You know what? Dili man gud tanan mga kuan, dili man gud tanan mga bitamina o mga bitamina makuha nato sa pagkaon. Sa isa ka adlaw balik-balik ra ang inyong mga putahing ginakaon. Di pagig mo mahilig og prutas so kulang gid kay siya. Pero mag-take mo food supplement at least diba? Muna siya katong tapak sa mga kulang. So lahi po rin sa pag-inom ang Paragis Bila-Bila Herbal Coffee o sa kini ka kape nga pampagahi sa relasyon. Pag-ahi sa relasyon mga kabisda, mga mister nga di na barog si Manoy. Ako, hindi niya nagganang Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Anang tanan mga produktong gikan sa GFMQ Marketing na mapalit sa mga suking parmasya o butika. Ayan, no? Atong oras, alas 2:50 na sa hapon. Uy, salamat din ni Ma'am Princess. Pinaka-pretty na itong nga friend, no? Si Ma'am Princess. Asa ka na sila kapaingon karon ba? Amping mo sa biyahe, mama, labi na si mga kauban. No? Usa ni siya sa modelo aning Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisda. Sa panuhoton na gani mo gani, haplasi din ninyo 7 Miracle Oil. Alas 2:51 na, dirita tambagan na ito na yung atong sender guys, kabahin ni ining kuan. Aning mga uy, kauban din niya si Sir. May hapon kanimo niya, Sir, ha? Kasi dili ni kasabot og Bisaya atong Tagalogon, mga kabisda kay para masabdan. Magandang hapon po sa iyo, Sir. Maligayang pagkikinig po. Ingat po sa biyahe, ha? Ayan. Ganda. Ang gandang tingnan ng mag-asawang pogi at maganda. Si Ma'am Princess uban sa iyang hubby. Mga mahilig sa manok, mga kabisda, kumusta kamong tanan mga mister? No? Narabay tari karong Domingo. Niya, disiplina na may kulang ani mga kabisda, no? Disiplina o kaning pagbadlong. Lisod manggug kaayo, no? Ang lisod para sa mga mag-asawa, kung magbinadlungay mo, puro mo mga gipangsapot. Diba? Inaning sample guys, no? Og mubadlong manggudag usa ka tawo og kinasuko mahimo tang diktador na. Diba? Ang dating nimo diya diktador na ka. Og inigbadlong nimo dala ka suko mura na kagadiktar na. Pero inog magbadlong ka nga sagol nga pagtambag kana noon matawag ka nga leader or partner na. So inani ang problema. Basta gani magka-problema na gani sa financial ang usa ka pamilya, magsunod-sunod na ginatanan problema. Ikaduha gid nga mosunod na ang dili pagkasinabot sa pamuyo.
og problema gani og magproblema na gani mo diha sulod sa inyong balay, grabe na gyud kaayo na nga katoxic ng inyong pamuyo. Remember mga kabisdak, ang atuang balay mo ay atuang pinakanindot nga comfort zone. Diha ta nga lugar dapat nga makarelax. Diha ta nga lugar dapat nga magmalipayon, makabati bitog kanang relax kay ka ba? Ma-feel nimo nga wala kay problema, pero kung diha pa lang magsugod sa inyong balay ang inyong problema, ayaw pag-expect nga bisag asa ka mo abot kompleto ang imuhang adlaw. Mo na yung hinumduman mga kabisdak sa mga dunay mga asawa, dunay mga bana. Likayig ninyo ang pagig-away sa inyong asawa o sa inyong bana. Once gani ang pamilya na gani ang imuhang problema, grabe ka bugat sa panginabuhian, sa pangadlaw-adlaw. Imbis nga maguna-huna ka og solusyon para sa inyong mga problemang ginagmay, magkadugay mahimong dako tungod kay mapasagdahan. Kanimo Miss Anita, Miss Nita, ang akong ika-advise sa imuha, no? Kanang ningon ng imuhang bana nga sala ra man gihapon nimo kay sobra ka kayaw-yawan. Naakay rason nga magyaw-yaw tungod po sa iyang binuhatan. Pero dili man effective ang imuhang pagkabungangera dito sa imuhang bana. No? Why don't you try nga maging mahinahon ka nga pagig-istorya sa iya? Di ba? Kung dili effective ang atuang pagpangisog, wa ang gyapon day lain choice kung dili buhaton na to ni. Tungod kay asawa man na nimo, bana man na nimo. Bisan pag-asa ka mo abot, mo manggid po na ang imong matubang kay bana nimo na, asawa nimo na, no? Why don't you try nga magmahinahon ka? Istoryahon nimo na ang imong asawa, imong bana. Kung dili niya maundangan, at least i-minimize na niya. And then, ipamata sa iya ang iyang mga priorities. I know nga kabalo siya sa iyang mga priorities, pero destructive siya tungod sa inyong away nga dili mapugnan. So, mao na siya ang pinakaunang-una nimong sulbaron sa inyong problema. Ang kanang inyong panag-away o walay pagrespetuhanay sa matag usa. Ang mag-asawa, kung mawala na ganyang respeto sa matag usa, bisan pag-unsa kadako sa gugma. No? Mawala, matabunan gina siya. Mahimog yung gubot ang inyong pamilya. Diba? And of course, ang kasagaran sa mga pamilya nga gipang bless, katong family nga gisentro ang Ginoo sa ilahang panag-uban. Respeto ang kinahanglan mga kabisdak. No? Mawala ng respeto, sorry, pamilya, mabungkag gid yan. Remember mga kabisdak, no? 24 oras sa isa ka adlaw, pero more than 12 hours ang imong you spend 12 hours, more than 12 hours sa pagsigig una-una ang problema. Naay panultihon, enjoy life because life is too short, di ba? Pag nakay pamilya karon, enjoy uban sa imong pamilya, pero dili nimo ibaba ng imong oras ug panahon na ng pagkig-away o pagkiglani sa imong asawa or sa imong bana. So what I'm trying to say now, ang pamilya dapat magkasinabtanay, dapat magpaubsanay o dili magpalabwanay. Kaya walay laing magtinabangay, kamura po diha nga naa sa sulod sa balay. Pamilya, mao na siyang inyong hinumduman. Walay tao nga dili masuko, walay tao nga dili makasala, pero kung tagaan ni mo time ang pagpamina o paghatag og pasensya, basin day makita nimo ang rason ug nganong nainana siya. Kung dili man gani ka mahimong solusyon, di man gani ka makatabang para sa paghimong solusyon, at least man lang mahimo kaniyang inspirasyon. So wala na koy oras, inana lang nita. Mo na una ninyong sulbaron kay mo follow ra na ang inyong kalinaw sa inyong pamuyo kung mahunungan niyo na inyong away. Istoryahon nimo na imong bana, mangayo kag pasaylo kung nakasala man ka, tao ra ta nga masayot, makalapas pero ayaw guna-una nga abi kay nakasala siya, perpekto na ka, dili pagyapon na mao. But we have to adjust every single day mga kabisdak para makabuot na to ang kalinaw o kanindot nga pamuyo. Wala pa oras, thank you so much sa inyong pagpaminaw. Of course, tinilang gihapon sa DXWO 99.9 ng Radyo Bisdak.
Labi na gid ni Ma'am M, suban siyang bana, salamat ha. Thank you for listening po. Labi na gyud sa tanang mga wala pa nakasulay sa paggamit sa Green Herbs 7 Miracle Oil. I-try ninyo mga kabisda kay siguradong makauyon gid mo. Sa ngalan na lang sa mga Big Boss Attorney Richard Cho, ang among Station Manager Madam Roquesa Pagara and Chief Tech Engineer Melbert Will. Ug sa among kaubanan sa may transmitter site na sa Sir June Carpenter. This has been your DJ, si Papa Smokin, saying bye-bye kaninyong tanan. Mag-amping mo kay mag-amping tudgo. Salamat ug maayong hapon mga kabisda. Dr. Papa Smokin, ang tulumanon nga magahatag og tambag kung ikaw adunay suliran. Kauban ang mga pinakapaborito ng mga music. Salamat sa iyong pag-view. Bye. Bye-bye.